daghana ang nituo nga naayo sa Xanthone Plus Herbal Capsule. Ina at inyo, dili sa Xanthone niyo sibo. Maayo ang Xanthone Plus. Maayo biya akong tulog ato kay dili magkatulog dayo ni magkamat mo ko dugay na sa kasbalik katulog. Lima na dinhi ka tuig nga dili ko makatulog dayo ang baon niya. Maayo ra akong tulog magdamgo na gud ko. Kaniadto dili man masama ginom ko Xanthone Plus. Kamusad? Mag Xanthone Plus Herbal Capsule na.